Greetings from Dipolog City and welcome once again to LB Amor Cares. Without further ado, mupadayon usab kita sa atong lain usab nga topic nga atong diskut-diskutan may tungod sa asa may inyong palabihon or asa inyong pilion, labad sa ulo or sakit ang ngipon, no? So matod pa nila, labad akong ngipon ga sakit akong ulo, no? So mao kini karon ang atong diskut-diskutan may tungod ni anang sakit sa ngipon o labad sa ulo. Nasayod pa kamo nga daghan kay mga tawo nga murag gyud maghirumentado kung musakit ng ilang ngipon, which is tinuod kana no, tungod kay ang ngipon ko daghan kay na siya og madala sa iyang kasakit. Dili kita ganahan mukaon, syempre tungod kay gasakit. Dili kita ganahan makig istorya kay syempre gasakit ang ngipon. Dili kita ganahan makig halubilo kay sakit ang ngipon, no? Ang labad sa ulo madala ra na siya kay kung ano ba, pwede naman na limot-limutan, iinom lang og tubig, kay it could be nga dehydrated kita, mo inom og tubig, so mao ka na, no, nga pwede nga ang ulo, medyo lesser ka na siya og effect sa tawo kung munay mo andar og sakit. Apan ka nang ngipon, dili gina siya lalim, no? I do not know with other people nga ligon og ngipon, wala tingali ka mo maka-experience niya ng sakit sa ngipon, apan ang uban kalagmitan naka-experience gayon ni anang ngipon nga gasakit. So ang atong hisgutan karon kung unsaon nga ma-relieve kita ni anang ngipon nga gasakit kay kuan manggod kanang naang namang ibang mga tao nga mahadlok bitaw maadtog dentist, mahadlok mo pa tambal, amot nga no pud nga nganong mahadlok kining kalagmitan sa mga Pilipino, dili ng mga tao sa gawas, no, kay health kuan kay na sila oriented kay sila ni anak bahin silang health sa ngipon tanan ni nana. Apan ang mga Pinoy mahadlok gid man tug doktor, una tingali tungod kay walay kwarta mo pud na siya, no? So economic reason na mo dili ganahan mo adto og doktor tungod ni ana. So kung magsakit ang atong ngipon, experience man gid pud ko aning ngipon kay nagbata ako nga sakit ang akong ngipon tungod tigsakit ang akong ngipon tungod pud tingali kay kanang daan ko nga luyahon or wala dai naka-advise niya anang mag-practice og hygiene, no, kanang di ka na mag-toothbrush, especially kung mag-toothbrush or daot lang gid ang ngipon, no? So nagbata ako ni ana nga akong idil gayud ang sakit sa ngipon. So magsakit ang akong ngipon, ang akong buhaton kaniadto. Bisa kung saan lang akong buhaton aron ma-relieve kanang doon na may tiger balm sa una. I do not know og na ako ba nakaroon ang tiger balm. Ako na siyang kuhiton din mo akong kulkog sa ngipon nga gasakit mo akong i-rub dito, akong tambal dito hantod nga mawala ang kasakit, which is mawala gid pud ang sakit, no, ang iyang kahalang. Lain pa ni anak ka ng white flower. Ambot na ako ba white flower karon wala pud ko kay balo. So ako na siyang mo gihapon ibutang gihapon ako akong ipatulo sa ko ang finger dayon ibutang nako dito sa whichever ang ngipon nga gasakit. So again ma-relieve gihapon ako ni ana, no, kanang medyo mura bitaw halang-halang makaayo pud kana siya sa sakit sa ngipon, no, kanang medyo ba may pagka-mint, no. So mao kana ato mga tiger balm sa una, mga white flower, mga inana nga dunay tiger balm sa una nga liquid form, pertito siya ka makaakuan gid siya sa sakit, makaayo gid siya, no, ura-urada. Ug wala gani ako ni ana sa una, wala gani ako ni ana, dili ra sila available. Kung dili lang kini kanako, kung dili hangtod sa uban usab nga sakitanan og ngipon, no, kanang ay lang saba kana bitong ilang imnon kana makahubog. Kana makahubog. Ako nang i-gargle. Akong i-gargle, dili pa ako tunlon. Ako i-gargle lang hangtod nga murag munam ang akong ngipon, no. So ang akong gums makawala usab, makarelieve usab siya sa sakit sa ngipon. Ato na lang kaninganlan, no. Gasugod ka na siya letter T. Letter T dayon 1, 2, 3, 4, 5, 7 letter nga makahubog, letter T, no, ang iyang sinugdanan. So muna ka na siya, nindot na siya, ako na siyang i-gargle na ako hantod nga mawala ang kasakit sa ako ang ngipon. So makatulog na usab ako dayon ni ato kay mawala naman, no. Or cold water, akong iugom ang cold water. May tungod mao ka na iugom ang cold water dayon pagkataon-taon luwa, no, syempre
So ingon ni ana ang ako ang home remedy kung magsakit na ang ngipon sa una. O sa una karon wala naman, di naman ko kita na ngipon kay ko naman denture naman ang akong gigamit, which is a very effective kanang solution anang aron dili magsakit ang ngipon ipaibot, no? So mao kana, pero sa ako nang ginaingon dili tanang tawo ganahan mo atong dentist tungod kay mahadlok niya ng injection nga anesthesia, all those, no? Inana tanan mahadlok niya na unya. Pero ang una gyud pud nang gilikayan kay walay kwarta, labi na karon na mahal naman day kaayo ka ng atong dentist. Sa una kanang magpa pasta ko og ngipon nga buslot, ang akong bayad ana 150 pesos kani adto. Karon di ay kuno libo-libo na. Umrag na-shock po ko, nakuratan ko kay dili na mo menos kuno sa 5,000. I do not know how true kay wala ko ka adto dentist gud pod. Pero ingon sila medyo nag-level up na pod ang pricing sa mga dentist karon. So, syempre mahal gud ang paggastos sa eskwela, no? So mamawi gyud ang dapita. Pero ang sa mga tao nga talawan dili ganahan matug dentist, kung magsakit ang inyong ngipon, gargle lang yun. Ni ato akong gipanghinganlan o kadtong akong giingon nga letter T nga makahubo, no? Pero i-gargle ayo pag itulon. Makawala pud siya sa sakit kana mga alcoholic drinks, makaayo na siya sa sakit sa ngipon, i-gargle lang yun. Dayon o walay available ni ana, pwede suka kana bitong galamiton gyud nga ordinary vinegar muna siya, i-gargle gyapon, makawala sad siya sa sakit sa ngipon, no? And then kanang apple cider vinegar, usap na siya sa epektibo nga tambal ni ana, pero i-dilute lang sa water because apple cider is isog na siya, no? So mao kana, or ahos pwede po idukdok ng ahos dayon og dunay buho ng ngipon nga mo'y nagsakit, ibutang na siya dito, makawala sa na siya. So anything nga halang medyo mga minty, no, nga isog-isog, makawala gina siya sa sakit sa ngipon. Pero mao lagi dili na siya murag temporary relief lang kana siya sa toothache, dili gina siya permanent nga solution aron dili na kita mobati nga sakitan kitag ngipon. So ang maayo gid nga buhaton ana, kung gabok-gabok na ngipon, ipaibot, no? Muna gitawag sa English og tooth extraction, no? Extract ibton. Kay mubalik gyapon na sa una nakahinumdum ko nga pertig yung sakita sa akong ngipon. Wala pa dili pa man pud ibton tungod kay gahubag ang akong ngipon nga pertig ka sakit. Gitagaan ko antibiotics. So pag humana ko ginom sa antibiotics, bila ka adlaw tuod man nawala ang sakit. Kuanto, murag akong nahinumduman murag 3 years nga wala na gyud magsakit ang akong ngipon. Pero pagbalik niya didto na perteg yung sakita, napugos gyud kog paibot. So pag humana kog paibot adto, sulbad ang problema. Nawala gyud ang sakit sa akong ngipon. Hangtod karon wala na ko sakit yung ngipon. Dugay-dugay na murag mga 30 years ago or more, wala na gyud ko mubatig sakit sa ngipon hangtod karon. So kung magsakit ka ngipon, magsakit ang inyong ngipon, visit your dentist. O di ba kato akong gipang-ingon, pero mo lang ito, again and again, temporary relief, dili gyud siya permanent, no? So mao kana mga palangga mo kadto akong sharing karong adlaw kanang asa may inyo sakit sa ngipon or labad sa ulo. Ang labad sa ulo ay kuan ra kay na simple, easy, no? Iinom lang og analgesic or mga paracetamol or iinom og tubig kay it could be dehydrated lang or mawala ra gyud na siya. Gawas kun ana kapalabad sa inyong ulo kay wala mo'y kwarta. Kana diha muna siya dako yung problema na may uban nga galabad akong ulo asa ka ko ani mangitag kwarta. O muna, no? Kung makahibalumog asa pangitaon ang kwarta, just tell me kay aron atong tabangag pangita pod, no? Maka-share mo asang dapita kay maadto pug ko kay aron makakwarta pug ko, no? So ingon ana lang ka simple. Learn to live life kana bitang practical dan pinaka simple lang nga kinabuhi, no?
dili na ta sig apas pa nang unsa pa diha kay maglabad ang atong ulo, no? Pero moto, mas maayo ang labdan kita sa ulo kaysa sakitan kita og ngipon. So, until here, have a good and godly day everyone, and please remember, Lou Amor cares a lot. So, hangtod sa sunod. Please remember this, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, ingunana lang mga palangga, hangtod sa sunod. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Bye-bye, and you know what to do. Like, click the word like, subscribe, and comment. Suggestion, isulat lang sa comment section below this video. Salamat kayo o hangtod sa sunod. Bye-bye.